Usa ka mag-uuma sa barangay Pugalo lungsod sa Alcoy dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ang midangop sa kapulisan human gisunog ang iyang balay sa iyang silingan kay daw wala siya mosugot nga mobalhin sa relihiyon niini. Si Eduardo Kabahig miingon nga gusto niyang ipadakop ang iyang silingan nga si Saturnino Jimenez. Saysay ni Kabahig nga alas 12 sa udto niadtong Sabado nagtagay sila uban sa igsuon sa asawa niya hangtod nga nangahubog og nahisgotan og balik ang relihiyon. Apan wala gihapon na kumbinser ang biktima hinungdan nga niuli nga naglagot si Jimenez og daw ni sangko sa pagdaob sa payag ni Kabahig. Giingong mibalor ngadto sa 40,000 ka pesos ang naugdaw nga payag niini. Si PO3 Emilio Karungay kinsa investigador sa Alcoy Police nagkanayon nga ang duha aduna nay panagbangi sa miaging buwan kabahin sa pag-agni sa suspect sa biktima nga mobalhin sa ilang relihiyon.